And for today's video mga badi, atong tan-awon og makaluto bagid ang adlaw karon badi. Kay daghan mo nagaistorya nako nga makaluto ko ning panahon niya. Daghan po nag-vlog nga makaluto jud badi ug karon atong tan-awon og unsa jud ka tinuod. Unya ako ang gisuwayan ning tilapia kay basin unyag maluto ni aw basig magkisi-kisi aw kini birada ta dire badi. Kung kita madagka dire badi ato ning kuhaon. Okay, ato ning testingan. Unsa jud ka tinuod ilang istorya nga makaluto ba jud ning init sa panahon ning kaha. So ayan sa katinuod ba, grabe inita oh. Yun, so ayan karon reality reveal ta aron to butang reality ani butang kaluto yun tanaw na to ning kaluto ba dyan ning panahon karon nga parte yung inita. So narag kaha tanaw na to kung sa katinuod nilang istorya nga makaluto din ning kainiton sa panahon. Siyempre ni mantika dari atos wayan pangatudaan ano to mantika sudah lah udah na to mantika oh hindi si inita oh ito subrika ito niya. So time check atong i-check dire unsa orasa tagasugod nagsugod tag alas 11:18. Og dire nagpanit na lang pukog kamote kay laay man pug kain ning maghuwat-huwat nga parte yung laaya dire badi nga maghuwat tag turo ka oras. Unja sindang nagpanit og kamote ato pong i-check ning oras ug unsa nang pong orasa ni nia ato nang gibuwad ang kaha badi. Alas 11:23. Pre kaniya tong lutuon para sa ato ang reality check. Nagkagrabi man ning adlaw badi wa joy piyong ang kainiton sa panahon. Unja parte na yung laaya diri badi aw nang shoutout na lang tas mga solid followers na to diri. So karon shoutout na lang punta. Shoutout ko ni Joshua Liga. Shoutout buds. Shoutout ko ni Antifi, shoutout ni Antifi. Ug shoutout ko ni Agaw Janji ug ni Danji Saruna ug ni Juan. Shoutout ko ni paring Anthony Alboruto. Shoutout ni Agaw. Shoutout ko sa mga kong agawers. So karon ato suwayan alas 12:14 so 1 hour siguro. Nya ato suwayan ning kamuti. Dara. Ay. Opa tingog. Opa mo. Opa yung may misan kuan pero init na kayo oh, grabe. Inita na kayo. So di pa jud siya, wa pa jud siya ingog ni bukal jud. Grabe ra ba jud inita. Ato ni kuan nya mga 3 hours left. Check. Ala una utso. So ato reveal kung tinuod ba. Na to. Tulad oras na siyang gibuhat na tanaw to sa katinuod. Ay. Yung tinuod. Ay. Stilan. Oman. Di tinuod. Batay ay ni, di makaluto ang langit. Ay, ang sandi ay.